Nakabalo ka unsa ka bless mga igsoon. Naka-experience ka nga bisan sa imong kantarantaduhan, bisag unsa pa ka kalaksot, bisag unsa pa ka kabaw ka aware ka sa imong mga binuhatan, aware ka kung unsa ka dautan, aware ka kung unsa ka makasasalog masalaypon. Pero imuha mo pong nasuta mga igsoon unsa ka giyon sa kapag-love sa inyo, giyon sa kapag-proteksyon niya, giyon sa kapag-bless niya, no? Naka-experience pa mo anak na bisan pa og kanang ma-amaze na lang ka ba, kanang matingala na lang ka diin gikan ang grasya, di man jud ka deserving sa grasya pero grabe kaayo mo bubo si Lord, kanang wala na gid kay ka, kanang gisalig na lang nimo tanan niya, bahala na lang ka Lord, wa na jud ko ini kapadulngan, ikaw na lang gyud. Unya sa panahon nga imong gisandig ng tanan kay duha naman imong gibuhat mo part niya catastrophe na abot sa imong kinabuhi dayong mo na to natingala na ka unsa siya ka amazing nya didto na nimo na realize nga di ka deserving sa grasya, pero ngano man nga sige man siyang gahatag nimo, ngano man nga nakalit lang sa wa nimo damha ni kalit ang grasya nga di ka deserving. Oh, ang punto na po mga igsoon nga kung manimuha ka sa butang nga kusgan ka, kanang strength nimo ba muna'y gamita, kay katong weakness nimo wala man kay mahimo ana imong weakness, kay given naman na imong weakness kan imong kahuyangon nimo given naman na, so adto sa imong strength, so mo to say gamita igsoon nga makabalos ka ni Lord. Like for example, mamiliti ka, una ni mo piso. For example, na imong ulam nimo nya wala jud ka sang kwarta. Katong kwartaha di pag ito para nimo. Imo ra gipagunitan lang to. Pero knowing ang tao nang inhanglan kaayo. Misalig ka sa Ginoo. Bisag wala gid ka mo sa ihalad mo niya imong gitabang. Hala. O di ba? Di ba amazing si Lord? Di ba? Gibalik-balikan pa niya o gidubli pa niya, gitriple pa niya ang grasya nga gihatag sa imo. Huwag naka-experience ka na igsoon, bulahan kay ka. Mo ni PMDS ma'am no? Ang usa ini ma'am. Na ba duha man ka building? Mao na ri siya? Thank you. So ingana mga igsoon. Ingana. Do goodness. Katong part nga maayo kay ka strength kay nimo. Ato dito pag kuan pamawi kay kato yung mga kahuyangon sagsaon nimo, Lord huyang gid ko diri, huyang gid ko nipita. You should be honest sa Ginoo, you should be honest sa imong galingon. Di ko maayo diri, huyang gid ko diri, ang diri na lang gid ko pa nga part mo bawi ngana karong maigsoon kapoy na ganun kaayo, pero so sugo sa mayong pamatasan laga tayo ni kay piran man ta, so magkuhan sa ko mag-train usa ko mga bata, another nga mga bata.